Maayong hapon sa inyo mga suki, karon September 17, adlaw nga Miyerkules. Duha ra ka buok ang order nato, mao dali ra nahuman ang inyong kusinera sa pagluto. Gisugdan nako og alas 9 sa buntag ug nahuman hapit na alas 12 sa adto. Ug ang order nato karon mga suki kay 70 pieces nga puto cheese, 50 pieces nga puto flan ug 50 pieces nga kutsinta. Bless lang gyapon ta mga suki kay bisan ginagmay basta kanunay. Nalang ko itubagon mga suki kay naay pipila nga nangutana kung dako na ba daw ang among income sa pagpamaligya aning kakanin. Aguban maingon pa gyud nga mura na daw migdato sa kumbana kay naa mi negosyo. Bitaw mga suki, igura gyud ko mo pahiyom ana kay konsultihan po nimo sila sa tinuod usahay ingnon pa kag nangati. Ang among pagpamaligya sa kakanin sugod pa lang ni January. Nagsugod mi pangumpra og ingredients, mga bilao plastic ug dako-dako pud ang among gipunan kay dili na barato ang palitunon karon. Ang libre lang gyud maora ang among kahagos sa pagmata sa buntag sayo, pag-prepare, pagluto o pagputos. Pero apil gyapon na sa kapital kay kinanglanon gyud nga mulihok mi labi na og amuan ning negosyo. Dili tanan ayahay kay weather lang pud ang income. Nay adlaw nga walay order o reservation ug kung makadaghan man og orders dili pasabot kwartahan na kaayo mi. Kay naa gihapon bayranan sama sa kuryente, tubig, gasol, ingredients, gasolina sa motor ug maintenance. Pero mapasalamaton kaayo mi og dako sa Ginoo labi na sa mga suki sa padayon nga suporta bisan bag-o pa lang mi nagsugod aning negosyo ha. Bisan ginagmay ang order basta per mi dako na kayo og tabang para maglig-on ang among gisugdan nga negosyo. Ampo mi nga hatagan mi og kusog per mi aron makapadayon og serbisyo kaninyo. Ug ginaot nga malipay gihapon mo sa among pag-prepare sa kakanin kada order ninyo. Sa gusto magpa-reserve, pwede kaayo mo chat og tawag sa ako ang contact number nga 0909-599-3002. Daghang salamat sa inyong mga suki. God bless sa atong tanan.